Gipasabot sa mga pulis sa Magpet Cotabato nga strikto gayod ang balaod batok illegal nga droga kay mapriso gayod ang madakpan nga nagpayuhot niini. Usa lamang ang drug symposium sa mga aktibidad sa selebrasyon sa Linggo ng Kabataan sa Magpet nga gitambungan sa 200 ka mga miyembro sa SK o KK gikan sa 32 ka mga barangay sa lungsod ni atong Sabado, September 30, 2022. Anaay poster making, slogan contest, quiz bee ug palarong Pinoy. Highlight sa aktibidad ang Mr. and Miss Kalinaw 2022. Gikurunahang Miss Kalinaw si Nicel Grace Abinido ug si Mr. Kalinaw J. Dwayne Chang nga gikan sa Cluster 4 sa Barangay Pangawan, Magpet. Hakot minor award sub ang duha. Usa sa mga tumong niini nga magkailhanay ang mga naglangkob sa SK ug KK aron dali ra magsilampitanay ug galing adunay mga hangyong tabang gikan sa lain-laing barangay. Gitapos ang aktibidad pinaagi sa pinakaunang foam party. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.